Hello mga bata! Karon ani ana kita sa Module 2. Ang una natong pagtulunan bahin sa pag-ila sa mga numero nga menos ug usa. Pagkahuman niini nga pagtulunan, ikaw gilauman nga makaila og makadibuho sa hulagway nga nagpakita og menos ug usa. Ihapa kung pila ka buok ang anaa sa hulagway. Humana kag ihap. Pila man ang anaa sa hulagway? 11, 13, 15. Unsa ang hustong tubag? Husto. 15 ka buok o 15 ang anaa sa hulagway. Ihapa na usab kini kung pila ang anaa sa hulagway. Humana kag ihap. Pila man ang anaa sa hulagway? 23, 26, o 28? Husto. 28 ka buok ang anaa sa hulagway. Very good! Unsa man ang numero nga menos ug usa sa 14? Mahibaluan kini nimo kung imong kuhaan og usa ang gipakita nga numero. Okay, unsa ang imong tubag? 11, 13, 15. Mao kini ang 14 o 14 ka drawing sa mga adlaw. Unsa man ang numero nga menos ug usa sa 14? Sa ako nang giingon ganina, aron mahibaluan nimo ang numero nga menos ug usa, imong kuhaan og usa ang gipakita nga numero. So kung 14 ka mga adlaw kuhaan nimo og usa. Pila na lang ang nahibilin? Ihapa. Husto ka. 13 o 13. So 13 ang numero nga menos ug usa sa 14. Ikaduha nga pananglitan. Unsa nga numero ang menos ug usa sa 28? 27, 29, 26. Unsa ang imong tubag? Okay, atong tan-awon kung husto ba ang imong tubag. Mao kini ang 28 ka drawing sa mga lata nga akong gipakita kaganina. So unsa nga numero ang menos ug usa sa 28? Akong usbon, mahibaluan nimo ang numero nga menos ug usa kun ang gipakita nga numero imong kuhaan og usa. Unsa man ang numero nga gipakita dinhi? 28. So ato kining kuhaan og usa. Ihapa kung pila na lang ang nahibilin. Husto.
27. So, 27 ang numero nga minus og usa sa 28. Ug karon sa atong buluhaton, idibuho ang pundok sa mga porma o butang nga nagpakita og pagkuha o pagminus og usa sa imong papel. Example, napulo kuhaan og usa. Pila na lang ang nahibilin. So, i-drawing nimo diri sa kahon ang napulo ka mga porma. Okay, bisan unsa ang porma nga gusto nimo, pwede. So, dinhi ipakita nga ang napulo ka drawing gikuhaan og usa. Ang nahibilin, siyam. So, napulo kuhaan og usa kay siyam. Ug karon, buhatan na kining number 2 ug number 3. Pagkuha na og papel. Atong tukion ang inyong mga tubag. Mag-drawing kita og 11 ka mga butang o porma. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11. Ug kuhaan kini og usa. Ang nahibilin kay napulo. So, ang napulo minus og usa sa 11. Sakto ba ang inyong tubag dinha sa inyong papel? Very good. Ug karon, atong tukion ang inyong tubag sa number 3. 15 kuhaan og usa. 15 minus 1. Mag-drawing kita og happy face nga 15 ka buok. Sige, iha pa. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15. So, humana kita og drawing og 15 ka mga happy face. Kuhaan na to kini og usa. Pila na lang ang nahibilin. Gusto ba ang inyong tubag? 14. So, 15 kuhaan og usa. Ang tubag 14. Again, 15 minus 1 equals 14. So, ang 14 o 14 minus og usa sa 15 o 15. Sakto ba ang imong tubag dinha sa imong papel? Sige. Markahi kini og check kung sakto. Hinumdumi. Ang numero nga minus og usa nagpasabot nga jutay kini og usa. Pananglitan. Ang 20 minus og usa sa 21. Ug karon, abliha ang imong module. Dinhi nga panid. Buhata kini. Hain ang minus og usa sa gihatag nga numero. Pilia ang hustong tubag nga anaa sa kahon. Mahimo ra nimong linginan ang imong tubag dinha sa imong module. Sige, sugod na. Ang imong dugang buluhaton o assignment.
Isuwat ang numero nga gipangita diha sa blanko. Sige, palihog og screenshot. Okay. Daghang salamat!